Mga kapuso, luyo sa hugot sa life ug mga advice na ginahatag sa TikToker nga si Engineer Jaydee San Juan nga dunay 1.8 million likes sa TikTok atong kakuhaan og inspirasyon ang iyang istorya sa pagbangon ug kalampusan sa kinabuhi gikan sa iyang mga kaagi. Una pa man siya nahimong usa ka engineer ug ato siya makauban karong buntaga. Engineer Jaydee, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, maayong buntag no sa atong mga kapuso sa Mindanao. And it's a great morning, sir, no? Kaya nakauban ka na mo karong buntaga. Sir, unang-una, please share with us shortly ang imuhang childhood story. Dili lalim because nabiyaan ko sa akong ginikanan at the age of 8 years old. Since then, nagpuyo ko sa ako ang mga apuhan. And it took us 15 years bago mi nagkita usab sa ako ang parents. Nahitabo to siya tung namatay ang akong amahan. So kibali na himong reunion no ang pagkamatay sa akong papa. Medyo lisod ang akong kasinatian because kinahanglan akong magtiwas sa pag-eskwela na walay suporta sa ginikanan. Ug naalang ko sa poder sa ako ang mga apuhan. And fast forward, wa damha, after 16 years of struggle na nahimo jud ta na engineer no. If you don't mind, sir, unsa ba ang rason nga gibilin ka sa imong mga ginikanan didto sa imong lolo ug lola? First, wala jud ko kasabot no, Jill, because I was 8 years old back then. Medyo dili nun di mo mahibaw-an unsay mga hinungdan sa atong mga ginikanan nga nung nawa sila. Mingkalit na lang nga ning uli akong papa kay nagtrabaho man gud siya sa minahan sa Diwalwal. Then one day, wa na siya nibalik. And then nawa pud ang ako ang duha ka magsuon, di ay gipahatod na sila sa lain namo nga relatives. And then ningkalit pud og kawala ang akong inahan. Na until 15 years namatay akong papa, nag-reunion mi, didto pa nako nasabtan tanan ang hinungdan nganong nabianday ko. It's because si mama naa na di siya bag-ong karelasyon. Sa bata nga edad, wala pa na ako na nahibawan nga konsepto. Sa akong papa pod, medyo gidamdam niya ang nahitabo, though wala siya laing karelasyon, wala na siya ming balik, wala na siya ning uli sa among balay. O ang maong pagkita na mo usab, naa na siya sa kabaong. I hate to say the word, pero ang among reunion jud dili siya maayo kaayo, pero maupod to ang nahimong tulay nga nag-reconnect mi tanan sa akong ginikanan. Sir, daghan ang mga na-inspire sa imuhang mga video sa TikTok. Unsa ba nag-inspire sa imuha, sir, nga i-share ang imuhang life story dito sa TikTok? At first, Jill, no, medyo ang TikTok gihimo lang nako siya nga kalingawan ba. Kay syempre naa na tay profession, medyo busy ta sa trabaho. Gihimo nako siya na kalingawan aron naapod tay ma-releasean sa atong stress kay naatay lisod kayo nga backstory. So pananaw sa mga tao sa ako, engineer successful. Wa sila kabalo sa mga ginadamdam nako sa kinabuhi. So ang TikTok mo mo'y nahimo na akong release ako ang stress sa life. But later on, wala na ako damha na magustuhan da isa mga tao. Gitistingan lang na ako ka isa. Nag-share ko og summary lang sa akong pag-graduate as an engineer. Wa na ko damhan, ni viral to siya na video. Ako ang summary nga story sa pag-graduate na ako sa College of Engineering. Ni viral siya. And dito na nagsunod-sunod nga na mga pangutana, mga tao, ako ang ginatubag sa ilahang mga comments, ginaisa-isa na kong tubag, hantod na medyo na kumpleto og hinay-hinay na open ako ang akong kinabuhi sa social media. Og wa na ko damhan na magustuhan dai siya sa mga tao. O gusto sa imuhang mga TikTok video, sir, no, you shared about kining cheating. Unsa ba imuhang na-learn, sir, from that experience? What has someone said to you that made a tremendous impact in your life? My professor said to me, "You're a cheater." During that video, gi-instill nako sa utok sa mga kabatanunan na dili jud maayo nga ipaagi nato sa cheating ang atong pag-eskwela. Daghag pa maagi para makahumanta sa pag-eskwela og mapasa nato ang atong mga exams one way or another. Kadtong cheating nako na story, Jill, actually niabot to siya og niabot po to siya million views, no, na gihimo nako siya cheating the series. Na nahimo siyang dakong twist sa akong kinabuhi kay dako kay siyang impact. Kay during that day giingnan ko sa ako ang teacher na you're a cheater. Though wala na ako gibuhat ang act to cheat, naamagod siya yung nakita na naami plan to cheat because we prepared. Mo tong pag ako ang gi-share sa TikTok ni anak ko nga, what
what's something that a person said to you that made a tremendous impact in your life? So motong akong giingon na someone said to me that I am a cheater. And because of that, someone said to me that I am a cheater, I need to live proving that I am not. O gikan sa imong mga kaagi ug karon usa na ka engineer, unsa ba imong ma-consider sir imong greatest accomplishment? Sa una ginaisip na ko no nga ang pagkabutang og engineer sa akong pangalan mo ay akong greatest accomplishment, pero dili di Jill. Para sa ako isa lang siya ka badge of honor nga nahatag na ako sa akong mga apuhan, sa akong pamilya, sa clan as a whole, because I'm the first person to graduate in college, at the same time first na engineer sa buong clan. Di lang sa pamilya, sa buong clan actually, because I'm an IP. Proud ko nga man saka sa Davao de Oro. And para sa ako ang best achievement or ang greatest achievement is ang madala nako ang pangandoy sa ako ang mga kauban sa pamilya. Ang greatest achievement is ang matabangan po nako sila nga ma-fulfill ang ilahang dreams. So naapog ko yung mga ginatabangan karon ng mga igagaw, mga paryente para makatiwas sa ilahang pag-eskwela. Og unta sir no kapanalaminan sa mga kabataan ang imuhang ginabuhat nga pagtabang sa imuhang mga relatives. Sir, unsa imuhang ma-advise ngadto sa mga anak pod sa sama sa imong sitwasyon kaniadto aron sila pod ma-achieve nila ang ilahang mga pangandoy sa kinabuhi? So para sa mga kabatanunan, kung naa kay goal, naa kay pangandoy, keep that focus. Dili ta magpadisturbo sa love life, dili ta magpadisturbo sa mga bisyo sa kinabuhi, dili ta magpadisturbo sa kung unsa man ang ipang-ingon sa tao sa ato. Mag-focus sa ato ang goal kay para dili mag-blurry ang atong vision. And one day, that vision, that goal will become a reality na ato ang ma-experience. Your story is such an inspiration sa ato ang tanan sir no ug imuha gayong ipamatud-an nga bisan pa man sa kalisod nga mudako nga dili kauban ang ginikanan, mamahimo gihapong magbalampuson ug makabot ang pangandoy sa kinabuhi sir. Daghan king salamat sa pag-share sa imong story, Engineer Jaydee San Juan. Daghan kayong salamat Jill, daghan kayong salamat sa tanan, daghan salamat mga kapuso. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.